So again mga karon, nagpasalamat ta sa City of Talisay kundi na-appreciate jud nato kibali ang ilang pagpaningkamot no karong 2024 nga Christmas party nila or Christmas decoration diri mismo sa City of Talisay. Kini paningkamutan siguro sa ato City Mayor o Council no para lang atis mabuo gigastuhan nila og dako jud kayo kaning ilang Christmas decoration diri mismo sa ilaha tugkaran diri City of Talisay building no. So karon mga kaduadtoon ta didto katong usa ka highlights din na kanang sa Disney nga structure ba kanang building niya din na tapos tuyo ko lang nato para atis mapakita ko sa inyo kung unsa kanindot dito sa duol na ta. Okay, let's go. Good morning mga ka-DIY mga kadono. So kuan karon pizza 30 karon sa 31 karon sa Disyembre. So taon-taon mga pila na lang ka oras no. Happy New Year na. So Happy New Year sa inyong tanan. So for today's video mga kado na ako karon diri mismo sa City of Talisay kung din ipakita ko sa inyo mga kado ang mga highlights diri nga ilang gigastuhan jud og bungga jud kayo kaning ilang mga Christmas party diri murag ang concept nila more on Disneyland. So naa ako karon diri sa atubangan sa mismo sa kanang City of Talisay building kana kung makita na ninyo. So mao na ang Talisay building. Happy New Year na kana kabutang ni dako kay nga kuana Merry Christmas og Happy New Year. So almost pila ka tuig siguro nila ni kibali murag gitrabaho no para lang mabuo ning ilahang Christmas karon nga 2025 no 2024 sorry mga pila na lang ka oras. So mao ni karon mga kado ang City of Talisay building na ay dire more on concept nila sa kuan ni kanang Disneyland no. Tapos kana na ila structure diri nga Christmas tree for of LED lights ni siya tuyok jud tani halos tanan LED lights na. So makita ninyo pag magabi perting kusuga hayaga jud ning ilang pila ka milyon ning ilahang nagasto ani bali nga kuan nga unsay tawag ani kanang mga basta kan mga makuan lang makita jud ninyo diri nga ingana kabungga jud kayo ang ilahang kuan diri Christmas Christmas tree no. So diha mao na ang iyang entrada kana mao ang flagpole. Tara. So nindot jud kayo mga kados pol gyapon sa mga buwak diri no. Grabe ka nindot gyapon limpyo jud kayo. So makita ninyo tali City of Talisay perting limpyo ha. So murag wa jud ka waysad makakuan labaw ni sa City of Talisay kalimpyo no. Diri ra mismo sa ilaha ra kibali tugkaran no. So kani diri mao ni si Cinderella ni. So kana saluyo na ako Cinderella na tapos Seven Dwarfs ni. Kaning dira kanida Seven Dwarfs kaning mga Seven Dwarfs ni kaning nagtungtong diri. So full of LED lights gyapon ni siya nang magsigan ni siya para paggabi mga kado. So nindot jud gyapon. So kani mao na ng highway na diha. So concept of design by Mr. Norma Selma Golias. So ato akibali diri ko ang kibali acting mayor si Golias no. So mao ni. So diri pag diri mao ni ang entrada kana. So makita dayon ninyo ang kuan kanang structure sa Disneyland kana. So diri mao ni ang mga cartoon karakter sa Disneyland. Okay. So ingana kanindot mga kado no ang kuan diri mismo sa City of Talisay kaning ilang Christmas no lantern diri mismo sa Talisay City. So adto ta sa unahan. So di na sa luyo makita ninyo mga kado mao na ang SRP no. So Talisay boundary na proper na. So diri makita dayon ninyo ang usa ka structure nga kanang ipakita na ako sa inyo karon pa lang. So mao ni ang facing na niya. Kana. So perte jud nindota mga kado og makita jud ka murag grabe ka prestigious or grabe jud ka bungga
ning ilang party diri almost pila ka tuig o kabutuig siguro kapin siguro himo nila parang mabuo ning ilahang structure diri no. So grabe sumiter appreciate jogo sa kanindot ning ilahang ang ilahang playground diri no. Kani pagpaningkamot lagi again pasalamat sa city council no og labi na ka mayor Samsam Golias no sa paghimo aning pag-invest or paghatag og pinakadako or pinaka bungga jud kayo nga Christmas decoration diri mismo sa City of Talisay building mga kado. So kung makita ninyo mauna makakita din mga kado ang pinaka nindot nga decoration diri mismo sa City of Talisay. So again, salamat kayo sa pagtan-aw ninyo mga kado sa ato kiba highlights karon sa Isidro Lito Salvador o sa YouTube channel nato Isidro 79. So again, this is Isidro 79. Thank you for watching. See you next vlog mga kado. Bye bye.